Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends, kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lahi na sad nga istorya ang atong tagaan ug kinabuhi diri sa atong YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Wala ka pa ba maka-subscribe? Basin wala pa ka maka-subscribe pero dugay na kagasig tan-aw. Kung ginahan ka nga makatabang sa ato ang YouTube channel nga mulambo pagsamot, please click the subscribe button ug ang notification button para ma-notify ka sa bagong istorya nga ato ang i-upload. So, kung nangita ka sa daan natong istorya, pwede sa ninyo na makaplagan sa Katabi with Ate Gems. I-subscribe na lang po o i-click ang notification button. Kung ginahan ka nga mopada sa imong kagulingong suwat, ipada ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check lang ninyo ang video description below para makuha gid ninyo ang kumpletong address. Pero sa dili pa ta mo padayon sa tong istorya, tagaan sa nato og pahalipay pinaagi sa pag-shoutout ang atong mga kaigsunan nga suki na kayo nato. Sama na lang ni Dadsky Gabinete 8076 nga nagtan-aw nato always, si Sunny Olorvida, and shoutout ni Ben Torres Islao, ni Delphinex 369. Shout out also ni Ivan Yano G7W og ni Ira Suarez og also shout out ni Ramil Rico. Yan, daghang salamat ninyo. Si Marilyn Milante diya sa Sultan Kudarat, daghang salamat sa inyong pagpamino. Layo na kita og kanang naamtan mga ka-dear friends. Si Lynn Vixcana, yan, diya sa Daguhoy, Bohol. Daghang salamat. Og si Lileth Miasco, shoutout sa day ni Zaili Alizer diya sa Barili. And sa taga Macrohon, Villa Macrohon, Southern Leyte, si Edge Lindos, yan. Og si Giselle Taglukop nga nasa Nasipit, Agusan del Norte. Layo na kito no, diya sa D4 Aklan. And also hi sa day ni Bacolod Marilu Maru diya sa Madridijos, Bantayan Island. O ni Virgin PU9GZ. Hello. O ni Ralph Mendoza. Thank you so much. O ni Eileen Regala. Okay, so nagkampa kayo diri nabalik-balik naman din ang uban, no? Si Linvic Asna. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta sa tuang YouTube channel. Daghan magud kay ni hangyo nga magpa-shoutout, so mao na itong gibuhat karon sa di pa natusugdan ang tuang istorya. Okay? So mga ka-dear friends, dito maglangay o ganiyan na ang atong istorya sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Oh, Dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Mga ka-dear friends, kaniadtong dekada 90, ang pag-text kay di pa gyud para sa tanan, no? Kay mahal biyang cellphones una, uso pang snatch. Apan para sa mga kabatan-unan sa una, o bisan pa gani sa may mga edad na, nahimo kini siya nga bagong pamaagi ba para makipag-ila-ila og laing tao. Ang mga tao makipag-textmate na, o gikan nini daghan gyud ang nakakaplag og tinuod nga gugma pinagi sa text. In fact, nauso na sa mga radio station sa una nga ipanghatag ang mga cellphone numbers para makakaplag og textmate. But for now, kung nabantayan ninyo, medyo nahilom na siya, no? Tungod sa siya sa gitawag na to og data privacy law. Kay naam sa uban good nga gamiton ang pamaagi sa paghatag og textmate para pagbugal-bugal lang. Ihatag ang mga numero sa lain. Pero
ang tag-iya wa masayod nga ang iyahang cellphone number nagbansiwag na sa either on air or sa mga newspapers ingana. So mao kini siya ang unod sa tuwang istorya karong adlaw. Dear Papa Joe, mayong adlaw kaninyong tanan ug tawagan lang day ko sa pangan nga Jose. Hingkod na ang pangidaron. Naagat ko sa pagsuwat tungod kay nadungog nako ang lain-laing istorya sa kinabuhi nga gipadala diha nimo. Ang amog yung mga katabang ang tigpaminawan sa mong YouTube channel Papa Joe. Labi na og rest day nila. Tungod sa kakusog, madungog yun nako ang imong tingog ug kung na ako'y biyahe sa layo og nakadata ko kay maminaw na sad ko. Mao nga ang among mga katabang mo iningon nako nga isuwat daw nako ang akong kaagi. Usa day ko kay Engineer Papa Joe sa ka Iladong Construction Company. Basin mo isa inyong dunggan diya ha. Dili ko sa flood control. Unya, gikan sa kuso sa ka pamilya nga may kaya. Bisan pa sa mong kahimtang, usa ko katawo nga yano og mapainobsanon. Humble ko nga pagkatao Papa Joe. Pasensya na og di magkadimao ang akong pagsuwat. Ikaw na'y bahala. Tungod kay kapoy na. O tungod kay kapoy na ko sa mga babae nga interesado lang sa ko ang posisyon Papa Joe. Sa una, mao nga nakadesisyon ko nga magpaila lang isip usa ka ordinaryo lang nga construction laborer kung doon ako'y may laila. Total, di magyud sad ko maan nga dato kay dili ba sad ko mistiso gitsura. Ordinary lang sad ko nga pagkalalaki Papa Joe. Pero taason kog height og slender ang akong lawas nga may pagka-masulon. Sa pikas bahin, kini nga akong asawa nga si Beth, gikan din siya sa Davao. Tungod kay lisod ang ilang kahimtang silang pamilya, gipaari siya sa Cebu o gipapuyo siya sa balay sa iyang tiya diri sa Cebu kay diri masad nagtrabaho ang iyang iyaan Papa Joe. Pero kani siya, naasa ni siya ay batasan nga mao sigurong wa maminyo. I'm talking about sa tiya ni Beth. Ang tiya ni Beth istrikta og pilian og mga klase sa tao, labi na sa mga lalaki. Alang kaniya, angay nga ang maminyuan ni Beth usa ka adunahan aron mo lambo ang iyang kinabuhi kuno in the future. Iyag yung gibawalan nga mag-uyab-uyab si Beth ug makauyab man gani kanang dili pobre. Matod pa daw si iyang tiya sa iya nga, "Hoy Beth, timan ni ha kung unsa kalisod ang kinabuhi ninyo sa Davao. Kung gusto ka nga maura na imo ang kahimtang hantod sa hangtod, mao nga kung ginahan ka nga mag-ingana, ayaw paminawon ako. Pero kung gusto ka, kung makigminyo ka man, hununaa sad ang imong pamilya. Hunahunaa ang imong kaugmaon. Pakigminyo gyud ka ng arangan ug kanang kahimtang ba. Luoy kay ka. Gawas lang og magpabiling kang dalaga sama nako. Ug kung way Pinoy nga dato makigminyo nimo, mas maayo pa siguro nga mangita kag penpal. Mga Amerikano. Taas pa nga litania sa iyaan ni Beth niya Papa Joe. Nitubag sad si Beth nga, "Tiya, wa si dato nga mamunit nako nga gikan og probinsya og anak pa og pobre. Wa man ganit tay arangan diha nga sinina nga masulob. Di lang sa tamahisgot anak siya, uy. Wa ganit ka balog, maparihag yun ko nimo nga mahimong dagang guwang. Ikaw tiya, ngano nga masa ka magminyo?" Dungag pa ni Beth siyang tiya Papa Joe. Nitubag ko no ang iyang tiya nga, sa tinuod lang, namang gyud tay makigminyo nako. Pero tanaw nako ako'y malkansi, kay wa man to'y ambisyon lakiha sa kinabuhi. Ganahan lang siya nga mag-drive og jeep. Di mga apply og lain na trabaho nga, graduado man unta. Mao akong gibuwagan, kinapa ko'y mga igsuon sa Mindanao nga nagkinahanglan sa kong tabang. Mao na ang nahitabo sa ilang panag-istorya ni Beth og sa iyahang iyaan Papa Joe. Usa ka gabi naglingaw-lingaw ko og utingkay sa kong cellphone ug nakadungog ko og beep. Sa inbox, akong gitanaw nga sa kanumero nga wa ko kahibaw og kang kinsa. Unya nagsugod ng text, "Hi, kinsa ni?"
Nagkatawa ko Papa Joe nga nagtanaw sa text. Ug ako na sa gitubag nga secret basin maki-textmate ka nako. Si Beth di ay ang nakapadala ato nga mensahe Papa Joe. Sayop na wrong send unta nga pag-type sa numero. Padung unta to siyang barkada. Pero siguro duol sa kong numero mao nga pagkasayop diri napunta nako. Nakatiming nga ako ang nakadawat. So kada to Papa Joe nga adlaw nagsugod ang mong pagka-textmate ni Beth. Kada gabi magdungan mi og huwat sa mensahe sa usag-usa. Sa una, lingaw-lingaw lang. Pero kadugayan, nagdako ang among interest sa usag-usa. Jose di ay akong pangahan o nagtrabaho lang ko sa construction. Matod ko pa nga niya Papa Joe sa text. Nireply siya nga, mao ba? Ako di ay si Beth, gikan kog Davao. Pero nagpuyo ko diri sa kuntiya, dinhi sa Cebu. Lisod mo ko na mong kahimtang didto, mao nga nagtabang-tabang ra ko diri sa balay sa akong iyaan. Tubag pa ni Beth Papa Joe sa akong text. Wag may magtuo nga ang simple lang nga mensahe sa text mahimong sinugdanan sa usa kada kong gugma. Kada adlaw, kada gabi, maghuwat si Beth og text gikan nako. Basin og nagtunahuna siya nga ako mo text niya. Ako sad Papa Joe, naghuwat sad ko nga textan sad ni Beth. Wala pa mi describe by sa mga itsura ni adto. Si Beth, nakauyon masid siya sa kong batasan, maski sa text lang. Bisan pa man sa kong pagsulti nga pobre ako o construction worker ako. Ako sab nakakaplag og kalipay sa pakigistorya ni Beth. Murag na-inspired ko ba? Kaya si Beth, wa man gud siya magtan-aw sa kong status, kundi sa akong pagkatao. Pagkatao nga wa magbase sa itsura, kundi sa iya halang nadungog gikan nako. Beth, di ka mahadlok nako makakita nako in person? Kung ikaw akong pangutan-on, unsay na-imagine nimo sa itsura nako? Pangutan ako pa ni Beth sa mo ang convo Papa Joe. Nireply din siya nga, ambot, di na ako ma-describe. Pero paminaw na ako, masulon ka o itom og panit. Kay buwad man ka sa init. Sa imong trabaho. Muna ako ma-imagine nimo. Pero by the way, kung the way ka mo pahimutang sa imong mga pulong, edukado man kay ka manulti. Mao ni akong imahinasyon. Human sa pipila ka buwan nga texting Papa Joe, nakasinabot ko minduhag yun Papa Joe nga magkita. Nahadlok ko. Basin mahibawaan ni Beth nga dili ko ordinaryong laborer. Mao nga sa mong panagkita Papa Joe kay aligri kayo. Kay nangita yung ko mga daan nga mga sinina. Nituyo yung ko ato mga ukay-ukayan. Nasyak na lang gud ang kong mga ginikanan ug usi akong nakaon. Nganong nagsulog pug ing ato nga daan nga karsunis ug t-shirt. Ug nagpakita gud nga murag tinuod yung ko nga trabahante sa construction Papa Joe. Dito may nakita sa usa ka plaza. Kanang Plaza Independencia nga duol sa Santo Niño Papa Joe ba. Kay mao may dali dumdumon. Pagkakita ni Beth nako, nabantayan ako nga lahi ang iyang tinanawan sa akong mga mata. Matod ko pa sa kong nahuna nga, iyay, masakpan man ka ako anig sayo. Matod ko pa sa akong kagalingon Papa Joe. Wa siya mo main sa simple nga panamit na ako Papa Joe. Ikaw di ay si Jose? Matod pa niya. Murag lahi ra sa akong imagination pero at least nakita na gyud ka in person. Ang lalaki luyo sa mga text. Ingon pa ni Beth diri nako og da nga pahiyom Papa Joe. Mauwaw ta ko kay murag di man ko bagay nimo. Murag yun ni akong itsura gyud. Way pakapin. Dako pa ang katawa Papa Joe. Nagpakaroon ni ingnon jud ko nga magiuwawon. Ay
Wako'y labot ana oy. Ang importante, kung kinsa ka sa imong kasing-kasing, tubag pa ni Beth Papa Joe. Sa tinuod lang Papa Joe, luyo sa akong pagtakuban kay mura naman noon ko og tinuod nga ubos nga pagkatao. Kay di ikalimod. Guwapa gyud si Beth. Ug simple ra nga pagkababae. Ug humot pa kaayo sa iyang gigamit nga perfume nga Angel's Breath Papa Joe. Mao gyud uso sa una. Gisulit gyud namo katong adlaw Papa Joe. Maski sa tinuod lang talawan ko diha sa downtown area. Kay mao pa to'y uso sa mga snatcher diha. Ug usa pa, di ko swito sa maong lugar. Mao nga, marka bahala na lang uy. Nang labang sa mi Papa Joe kay makita raman ang Santo Niño og nanimba mi. Nanagkot mi og pirmi lang ko nga naa sa luyo ni Beth. Gasigi og langhaps kahumot. Human na to Papa Joe, nanlakaw-lakaw mi kay sayo pa man og naabot mi sa may UC og nangaon mi diha sa Snow Shin. Di ta musud si Beth Papa Joe kay wa daw siya'y kwarta. O nasayod bi ako ana. Alawas sa daw ang gihatag siyang tiya niya. Mao nga ako siyang giingnan nga ako'y bahala uy kay sweldo na ko kagahapon. Nashock siya sa kadaghan sa mong order Papa Joe. O dako-dako gyud ang bill. Pero akong giingnan ang servidora nga ipaputos lang. O akong ipa-take out para siyang tiya ni Beth Papa Joe. Apan wa di ikalipay sa iyaan ni Beth Papa Joe ang among kasuod. Maski ni suborno pa kong pagkaon. Ang tiya ni Beth lain og tinanawan diri nako. Diyang usa ka adlaw ana nga nakit-an ko niya nga niadto sa ilahang balay. Nagdapagan kog mga gulay ug gamay mga pagkaon para kang Beth. Ingon siya Papa Joe nga, Beth, ano nang pasud magkag-trabahante diri nga murag wa man ay kaugmaon? Dako pang tingog siyang iyaan Papa Joe nga murag jud og nakaminos kayo diri nako. Nga utro man taasad sila nga di maayo kahimtang. Tiya uy, dili man siya ingon ana. Butan man na siya. Depensa pa ni Beth Papa Joe diri kanako. Ay, butan. Unya, makaon na ang iyang pagkabutan day. Angay ka magbinyog lalaki ka ng dato aron mo taas imong kahimtang. Dili pareha ng pobre nga nagkamang sayuta. Papa Joe, grabe dyan kay pag-lockdown sa tiya ni Beth diri nako. Nga naghisgot na dayon og minyo nga textmate pagani mi. Lami na kay siya insultoon niyan to. Pero gipugngan lang nako. Kay taas kog respeto nga to ni Beth. Di ko gusto nga mausab ang iyang pagtanaw diri kanako. Mo nga nagpabilin ko nga hilom og nagpaubos lang Papa Joe. Bisan pa man nga sakit na kayo ang gipanulti siyang iyaan. Matod ko pa sa kong kagalingon nga para sa gugma. Kinahanglan kong mag-antos. Yes, Papa Joe, nahigugman ko ni Beth tungod sa timus niya nga pagkatao. Sa laing bahin day Papa Joe, ang balay sa tiya ni Beth anaan ni mutang sa gamay nga slum area. Ang dalan o andalan padung silang balay gisira sa bagong tag-iya sa yuta nga giagian nila. Gilisdan gyud taon pag-ayo sila pag-agi Papa Joe kay gamay ra ang daan hasta ang mga silingan. Kada adlaw reklamo ug kalagot ang madungog sa tag-iya tungod sa problema sa right of way. Kay sayo na lang ka og 1 meter lang ang kalapdon ug kung nay kasugat nga puros magmotor, purit yung nga sula or simbako Papa Joe na ay emergency. Labi na og sunog o kung na ay mamatay, maglisod gyud o gawas ang magyayong sa lungon. Kung kinsa man gani bagong tag-iya diri ba, di unta siya magpakahangol uy. Gikinahanglan na mo ang daan. Reklamo pa sa mga silingan nga ako gyud nadunggan Papa Joe dihang ni kawat-kawat ko og bisita ni Beth. Nakadungog gyud ko silang nga yangungo nga bati nga istorya Papa Joe. Apan wa pa gyud ko musulti o magpaila nga kami di ay ang bagong tag-iya sa yuta ug maoy naghatag og kalison nila sa pag-agi Papa Joe. Pero sa wa pa namo na palita ing ana namandaan ang ilahang agianan. Pagabot sa panahon Papa Joe nga kinahanglan na gyud nga masulbad ang problema sa daan, dito na gisulti sa barangay ang bagong tag-iya. Ang pamilya namo di ay ang nakapalit kay gibaligya ni sa unang tag-iya kay gihasulan ni sa mga namuyo sa luyo
Nagkaguliyang ang mga tao, labi na ang mga nakapamilyar sa akong hitsura. Unsay buhaton nato, Jose? Pangutana pa sa akong amahan diri kanako, Papa Joe. Ako na sa siyang gisadyasan. Pa, ihatag na lang nato ng right of way. Uy, kung di gani, road right of way, mas maayo gani nga idonar nato na ang gamay parte sa yuta. Aron makagamit na ang tanan. Aron sa ba nga way problema ang mga kabus nga nagpuyo sa luyo ba? Suggestion pa nako nga to sa kong amahan. Nakasiguro ka nak? Matud pa sa kong papa, Papa Joe. Sigurado ko kay nabiya si Beth dito. O gusto ko nga makita niya nga ang gugma nako wa magtanaw sa estado nila. Pagkibaw sa tanan nga pamilya day nako ang tagiya, nahibong sila. Ang tiya ni Beth nabalaka og nauwaw gyud. Unya ni tugan siya nako nga nauwaw siya pag-ayo daw, Papa Joe. Og nangayo siya pasaylo. Matod pa niya nako nga, Dong Jose, pasaylo ako sa akong mga nasulti nimo ha. Wa ko kabalo og unsa gyud ay ang imong pagkatao. Pasensya kayo kay sa mga bati na mga pulong ba nga nanggawas akong baba. Hinay pa nga sulti ni tiya ni Beth diri kanako, Papa Joe. Well, anak mo yun ang tao. Sa tubangan sa tanan, Papa Joe, ni duol ko kang Beth og ningon nga, Beth, gikan sa pagsugod ba, wa lang ko ni sulti nimo sa akong tinuod nga pagkatao. Nagpakaroon ingnon lang ko nga pobre kay gusto ko makasiguro nga kung nahigugma man ka diri nako, dili tungod kung unsay naa nako, kundi sa akong pagkatao. Karon ako moangkon nga di jud ko usa ka laborer, kundi usa ko katawo nga doon na naabot sa kinabuhi. Pero bisan unsa pa man ang ako naabot karon, timani nga akong gugma tinud-anay gyud na diha nimo. Nakahilak si Beth nga nitubag diri nako og ningon siya nako, Papa Joe, nga, Jose, una sa tanan, wa ko magtanaw kung unsa ka nga klase nga pagkatao, kung kwartahan ka man o dili, kundi ang imong batasan nga maayo. Nagtakuban ka man o wa, ang akong gihigugma mao nga ikaw ang iyong pagkatao. Dili imong kwarta o unsa pa, ug bisan pa man unsa ka kadato para nako, ikaw gihapon tong simple nga Jose nga ako ang nasaksihan nga usa ka buutan ug matinud-anon nga pagkatao. Nagpahiyom ko, Papa Joe, nga gigunitan ang kamot ni Beth. Ang mga tao kay namakpak dayon mo jud salida sa sini, Papa Joe. Og ang tiya ni Beth ni katawa na lang og nag-ingon nga, tinuod gyud ay no, dili gyud ay estado sa tao ang sukdanan sa gugma. Balingbing. Pasensya na ha, sayop ko og tungod nini nakamata jud ko sa batasan nako nga di day sakto day, Jose. Hinawton ta nga mapasaylo ko nimo. Og nitubag si Beth, Papa Joe, nga wa man ay problema tiya oy. Maski kami pa gani mo pasalamat nimo. Kay ngano, kung wa ka, di man ko makari og Cebu. Og mahimamat na ko ang tao nga akong gihigugma. Og di sad mapamatud-an nga magbase ang gugma sa itsura sa katao tiya. Papa Joe, paglabay sa pila ka buwan, nagpakasal gyud mi ni Beth. Ang among kasal, simple ra kayo. Apan puno sa gugma o kalipay. Ang mga silingan ug pamilya nagmalipayon, sa ilahan pa naghiusa kay ang reception dito naman sa among barangay. Dito sa likod sa among yuta nga napalit. Karon nagpadayon ko sa akong trabaho, Papa Joe, isip usa ka engineer. Og si Beth, nahimo nga mapinanggaon nga asawa nga plain housewife. Nagkatabang mi sa mga silingan pinagi sa pag-donate na muugdan nga gihimo nilang access road. Daghang salamat, Papa Joe, og hinaut pa nga daghan pa mga sender nimo diha nga makapadala og inspiring stories. Kini mong ubos nga magtatampo, Jose. Daghang salamat, Jose, sa imong suwat. Mga ka-dear friends, no, ilang sugilan ba nga nagpamatuod nga ang gugma wa na magtan-aw kung unsay imuhang posisyon sa kinabuhi or kahimtang sa kinabuhi. Ang storya ni Jose ug ni Beth nagpadayag nga kung ang duha tinud-anay lang gyud silang gugma, wa gyud babag nga di nila malampasan.
ang pinakaimportanteng lesyon ning istorya karon, no, nga ayaw gyud mo paghukom sa panagway o unsay inyo makita sa gawas o sa katawo. Kaya ang tinuod nga bahandi makita ra sa kasing-kasing. Daghang salamat mga ka-dear friends o ginaot pa nga na-enjoy mo sa storya ni Jose ug ni Beth diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe. Ay kalimot pag-subscribe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.